Happy New Year! Happy New Year! Adlaw karon nga Miyerkules, Enero 1, 2025. Happy New Year na tong tanan. Malipayon ako nga mutimbaya kaninyo sa usa ka maalipayon, mabungahon ug puno sa panalangin nining tuig 2025. Pero ato gayon nga ubanan sa pag-ampo. Dili man ni mahimo nga kun walay pag-ampo ang ato nga bag-ong tuig. Mag-ampo kita pero padayon usab kita nga mulihok og motrabaho aron mamahimo gayud nga mabungahon, mamahimo gayud nga puno sa panalangin ang ato nga bag-ong tuig. Nining adlaw, adlaw Miyerkules, Enero 1, 2025, tuguti ako pagbasa ning sulat pastoral nga akong gihatag sa tibuok nga Misamis Occidental ug sa Zamboanga del Sur bahin sa solemnidad ni Maria Inahan sa Dios ang kapistahan nining adlaw Enero 1, 2025. Mga minahal kong katawhan sa Archdiocese sa Osamis ug sa Diocese sa Pagadian. Malipayong Pasko sa pagkadao sa tong Ginoo ug mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanan. Sa sinugdan sa pagbuhat sa Dios sa tanan, gilain niya ang tao, gipanalanginan ug gani maoy gimbutan niya nga kita mahimo sumala siyang dagway ug kasamahan. Gibutang niya ang tao sa tanaman sa Eden, diin didto atoa ang tanan nga maanindot ug maayo, ug ikahinabi sa tao adlaw-adlaw ang Ginoo. Diha nga nakasala ang tao, nabugto kining maong orihinal nga grasya ug panalangin nga anaa diha sa pakig-uban sa Dios. Apan ang tao bisan binilanggo sa sala, kanunay gayon nga nangandoy ug nangindahay nga makakita sa naong sa Dios. Kay alang kaniya ang pagkakita sa naong sa Dios, magadala og panalangin nga magahatag kaniyag katagbawan. Sa laing bahin, wala gayud mausab ang pangandoy sa Dios alang sa tao, nga ikauban kita niya ug punon kita sa iyang presensya. Ang unang pagbasa, nagtug-an nining maong tuyo sa Dios, diha sa gisugo niya si Moises, nga tudluan si Aaron, unsaon pagpanalangin ang mga tao gamit ang parianong panalangin. Panalanginan o bantayan unta kamo sa Ginoo, magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo, kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Mao kini ang unod sa unang pagbasa nga gikutlo sa Números kapitulo 6 bersikulo 24 hangtod sa 26. Ug sanglit dili man mahimo sa tao ang pagpangita sa Dios, siya na mismo ang bipadayag siyang kaugalingon, diha ang pulong na himong tao pinaagi ni Maria. Kining maong dakong piyesta ang atong gisaulog karon, si Maria Inahan sa Dios, ni Maria ang Ginoo nga dili makita sa tao, na himong dunay tawhanong naong aron ang tanan makasud-ong ug makapamalandong kaniya. Si Isabel matuod niini dihang sa pagduaw ni Maria kaniya, mipamulong siya, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga nga naa sa imong tiyan. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Diha sa Ebanghelyo tungod kang Maria, ang mga magbalantay nakasud-ong ug nakapamalandong gayod sa naong sa Dios nga natawo. Ug busa, 3 ka punto ang akong ipaabot kaninyo. Una, ang pagtahod kang Maria ug sa atong mga inahan magahatag og panalangin. Sa atong pagsaulog sa pagkainahan ni Maria sa Ginoo, atong gihandom siya nga unang nakasud-ong sa naong sa Dios ug unang nakadawat niya ng maong panalangin. Kini naghagit kanato sa paghatag og talagsaong pagtagad ug pagtahod kang Maria ug sa lintunganay sa atong tawhanong mga inahan nga naghatag kanato ug walay puas nga pagatiman ug pagmahal. Duol gayud kaayo si Jesus kang Maria ug dunay lawom nga relasyon sa usa sama nga ang usa ka inahan ug anak gidugtong sa kutay nga suod kaayo. Kining dili mabugto nga kasuod ni Maria ug Jesus, makita diha nga si Maria
kanunay nga anaa gayud sa kiliran sa iyang anak. Sa ato pa duol gayud kita kang Hesus kun tahuro nato si Maria ug ang atong mga inahan. Ang magatahod sa ilang mga inahan panalanginan. Mao na nga kanang mga laing tinuhuan nga mo daot, mo hihatag og istorya nga dautan nga musulti og mga bastos og mga masakit nga pulong ngadto ni Mama Mary. Imong hinumduman si Mama Mary inahan sa atong Ginoo. Kung mituo ka nga si Hesus, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Kung mituo ka nga si Hesus, anak ni Maria, nganong imo mang hatagan og mga binastos og dinautan nga mga descriptions about ni Mama Mary. Walay sukod sa balos, pero dili ko naghimo og kining usa ka threat. Wala man ko maghatag kanimo o kining threat. Pero kung ikaw ka ang inahan, kung ikaw ka si Hesus, makaago ka pagpamati ng imong inahan balikason, tamayon, o hatagan og mga dautan nga mga descriptions, adili tingali oy. Pusa ato yung tahuron si Mama Mary, sa mga kini mao nga akong unang punto sa atong pagsaulog karon ni Mama Mary isip inahan sa Dios. Ang ikaduhang punto mao, ang pagtakod ug pagsunod sa inahan nga simbahan magdala ka nato sa grasya. Ang focus karon mao ang simbahan. Ang inahan nga simbahan din sa Maria Panig-ingnan kabahin og kaabin kanunay usab nga nagpadayag sa susamang grasya. Si kanhi Santo Papa ug karon santos na Pablo VI nagpadayag niini diyang siya miingon nga dili posible ang pagmahal kang Kristo kung dili usab nato mahalon ang simbahan. Kung dili dita mumahal sa simbahan, dili pud ta makamahal ni Hesus. Sama kang Maria, ang inahan sa Dios nga nahimong paagi aron makita nato ang Dios. Ang inahan nga simbahan sa bag-ong panahon usab ang paagi aron atong masinati kanunay ang grasya ug panalangin sa Dios. Ang Ginoong Hesus nga nagpakatao mo ang grasya ug panalangin sa atong gipangandoy. Ang simbahan sa iyang paghatag sa mga sakramento, naghatag kanato ninang kapuno sa panalangin gikan ni Kristo. Si Papa Francisco sa pagproklamar sa tuig 2025, isip tuig sa yubileo nga dunay tema Pilgrims of Hope, nag-awhag kanato sa pagsinati ninang grasya sa Dios diha sa atong kinabuhi sulod sa simbahan. Ato nang gibuksan ang mga porta sangta timaan sa pagbukas sa pultahan sa grasya nga buot niining inahan nga simbahan nga atong madawat. Sa iyang humilya atol sa pagbukas sa balaang pultahan sa Basilika ni San Pedro dito sa Roma, ang Santo Papa mitawag sa tanang mga Kristiyanos nga mahimong mga mag-aawit ug paglaom nga magasangyaw ug magtabang pagpatubo sa paglaom dinhi sa kalibutan. Atong hinumduman nga musunod kita sa simbahan, sama nga kita musunod sa atong inahan. Ang simbahan maong atong inahan nga gadala og panalangin og grasya. Ikatulo, ang gahom sa pagpasaylo magbukas sa ganghaan sa grasya. Sa iyang mensahe usab alang sa pangkalibutanon nga adlaw sa kalinaw alang karong adlaw Enero 1, 2025 nga adunay tema Forgive us our debts, grant us your peace. Siya usab bisubli pagayod sa mao gihapon nga tema sa yubileo. Kita mga utangan sa Dios diya sa atong pagkamakasasala. Apan kita gipasaylo sa Dios tungod ni anang naghingapin niyang grasya, gugma ug kaluoy. Kining kaluoy sa Dios nagdala kanato sa misyon sa pagpasaylo. Diya sa pagpasaylo bugtuon nato ang kutay sa inhustisya. Diha sa pagpasaylo, hatagan natog dala ng pag-uliay ug kalinaw. Ang tao nga mapasayloon, malinawon ug malipayon. Ang pagpasaylo usab magdala ka nato sa paglihok alang sa kahugpungan ug kaangayan. Diha sa pagpasaylo, makatuna nato ang pagtan-aw dili sa tong kaayuhan
ug niadtong dapig kanato lamang, kundili bisan ni adtong miisip kanato nga kaaway, ug kon ang tanan makat-on lamang sa pagpasaylo, ang kalibutan gayon mabag-o. Nining bag-ong tuig, sama sa mga magbalantay sa karnero, human makita ang natawo nga manunubos, misangyaw o miawit sa kalipay. Sama ni Maria ang inahan sa Dios, nga unang nakapaambit o mipaambit sa maong grasya sa gugma, kaluoy o pasaylo, sama sa inahan nga simbahan, nga kanunay nagdala sa presensya ni Kristo, kita usab sa dayo natong sulod sa tuig 2025, punon unta sa presensya ni Kristo, aron manag-awit kitag paglaom diya sa tong inadlaw-adlaw nga mga kinabuhi. Usbon ko, ang tuig 2025 ato gayong buhaton nga tuig sa kalipay, din kita manag-awit sa paglaom sa inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Malipang yung Pasko og mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanan 2025 alang sa simbahan, sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis o sa Diocese sa Pagadian, pinirmahan Most Reverend Martin Sarmiento Humuad, Didi, Arsobispo sa Osamis o Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Atong hinumduman, una, nga kita mutahod ni Mama Mary kay siya ang inahan o ang mutahod kaniya makadawat og panalangin. Ikaduha, nga ang simbahan mao ang instrumento aron maghatag kanato og grasya. Ikatulo, nga aron kita mamahimong balaan sa pagbukas niining ganghaan sa grasya nga mao ang Porta Sancta, andam kita nga mupasaylo niadtong nakasala kanato. Hinumdumi kining tulo ka punto, ug sayon ako nga ang atong tuig mamahimo gayong tuig sa grasyag panalangin, ug tungod ni ana aduna kitay kalinaw, labi na gayon kung kita sa kanunay maampuon. Happy New Year natong tanan. God bless. Mabuhay tayong lahat. Hinumdumi ang kalipay sa imong mga igsuon, ang kalipay sa imong mama, ang kalipay sa imong amahan. Anaa, kung kita magkahugpong diha sa pag-ampo kay kita panalanginan sa Ginoo. Maghugpong kita, magtapog kita sa pag-ampo, atong sugdan ang tuig pinaagi sa pagpiko sa tungtuhod o mamahimo kitang maampuon. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy New Year! Happy New Year 2025! God bless! Mabuhay tayong lahat.